Fire Olympics nga gipasiugdahan sa Bureau of Fire Protection sa Rehiyon 7 nagpunting sa pagpahigayon sa sayo ug paspas nga search and rescue operations. Ato sa mutumaw nga mga katalagman, misalmot sa tinuig nga Fire Olympics 2023 ang mga personnel sa city, province ug barangay disaster teams. Gitanaw ang dungan nga pagtubag sa alarma sa mga responders, bit-bit ang ilang mga ekipo. Gisukod sab ang ilang kaabtik sa pagkatkat sa hagdan ug sa saktong pamaagi sa pagpasirit og tubig. Matud ni Fire Senior Superintendent Rogelio Bungabong, officer in charge sa BFP Central Visayas, nga gipasalmot nila ang mga disaster teams kay sagad kanila mga first responders man sa pagtubag sa mga alarma. I-appeal na to karon sa to ang Regional Paralympics ang community, kato ang auxiliary force sa tong barangay, pati ang industrial para mao na tong force multiplier na to in case nga naay sunog nga mo occur sa ilahang AOR.